Kining balaod gihulagway nga duha day ni kabuok diri sa atong unang pagbasa na ay balaod nga naghatag og kamatayon, na asay balaod nga naghatag og kinabuhi. Nga ang gihingalan ni San Pablo, ang balaod nga naghatag og kamatayon maotong gidala ni Moises katong gisuwat sa bato na nang gitawag natog 10 Commandments. Niya ang balaod nga nagdaog kinabuhi mao ang balaod nga gihatag ni Kristo nga gisulat sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Hay may ganahan ninyong tumanon ang balaod nga nagdaog kamatayon o ang balaod nga nagdaog kinabuhi? Kinsay ganahan sa balaod nga nagdaog kamatayon? Nasa kamot. Awa, wagi gusto mamatay. Kinsay gusto sa balaod nga nagdag kinabuhi? Nasa kamot. Naghan mangwa mo pataas. So kadang wa mo pataas, mga patyuno na mo ha. Pero si Jesus og siya pasultihon, ingon siya, wa may kalainan ang akong balaod og ang balaod ni Moises og sa mga propeta. Wa man na nako gisalikway ang balaod ni Moises og ang sa mga propeta. Ako lang gihatagan og kumplito og tinuod nga kahulugan. Ang pasabot ni San Pablo, mga igsoon, sa balaod nga nagdag kamatayon kay panahon manggod ni Moises, paghatag sa Ginoo sa balaod, mautong panahona nga nag-establish ang Ginoo og iyang pinili nga katawhan aron himuong model unsaon pagpuyo dinhis kalibutan. Nya kay model man, protektahan ang ilang lawas nung kinabuhi, ma-preserve sila ba, motong gikuha sila gikan sa kaulipnan, ma-preserve ang ilang lawas. So kung tanaw nato, ang balaod ni Moises nakasintro sa kaluwasan sa lawas. Lawas ba? Nya kung musupak sila, pamatyon dayon sila. Mao to ang balaod sad ni sa Ginoo ngadto ni Moises, mosong gani sila og nasod, patay gyud. Patay ba kanang pinatyanay gyud. Pag-abot ni David, patay gyud. You should conquer by killing them. Na siya. Nyagada sila tong ilang Ark of the Covenant para mo patay sa ilang mga kaaway, kay ang among lawas among protektahan. Proteksyon ning balaura kining naas duha ka bato, proteksyon ni namo. Mautong niabot ang panahon nga nasuko na kay Ginoo nila. Kinsa tong panahon na nga nisulong sila, gada sila sa Ark of the Covenant. Hasta pahinoon ang mga nagdas Ark of the Covenant nga mga pari, nangamatay pa, nabuntog sila ba? Wa na mo epekto ang power sa Ark of the Covenant ngadto silang mga kaaway, kay naglagot ng Ginoo nila, kay nagsigi naman sila supak-supak. Gigamit na lang nila ang balaod sa Ginoo katong duha ka papan to secure their bodies. Ang gipakita sa Ginoo nga nangamatay sila. Usahay ingon ana man ta, no? Ang balaod ba gamiton ra nato sa atong lawas. Kinsa man ninyo dinhi nga nagtuman sa balaod, tanang balaod nga nias atong kalibutan, kinsa ninyo ang nagtuman aron maluwas ang kalag? Taas ang kamot. Tanawa, di ba wagin mo kalibutan ana? Kalag ang sentro mo na pag-abot na ni Kristo, ang sentro nas balaod, mauna ang kalag, dili na ang lawas. Maubitang nabitay siya sa cross, nga naman kay ang balaod para sa kalag.
sagdain na lang ng lawas. Kanang moingon ka nga, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, matod pas 10 commandments. Dili na, kuang-kuan lang. Simba-simba lang diri. Sige lang tagduko-duko diri. Nya, magsige pa tagdupa-dupas atong kamot. Di na mao. Muarigan ikag simbahan, kinahanglang ka mao ka nga, mubiya sa imong sala. Ayaw nagbalik sa imong sala. Kay makamatay na sa imong kalag. Pasabot, higugmaa ang Dios nga nagsulti, biyai ang sala. O, di ba? Sige kang simba diri, nya dipinsahan mo imong sala. Na din kapuslanan. Mingon din ka, total, masinabuton bitaw ng Ginoo. Mo na ingos Kristo, kinsa tong maglapas bisan sa gamayng kudlit sa balaod. Nya magtudlo pagid sa uban. Paregod karon na naman ay ipantudlo nga, okay ra na oy. Naglive-in mami, okay ra na, musabot ra na si Lord. Total, okay ra man na. Pagplano lang gud niya mo nga magpakasal niya mo. Nya at the moment, unsa man ka, sinner or sinless? Sinner. Nya karon at the moment, unsa may imong buhaton? Nang inyong kasal unya pa man sa sunod nga tuig inyong plano karon na diri mo ingon, Pader, blessing mi kay manglarga mi nako unsa man mo husband and wife, dili pa Pader kanang kuan nami nag stay together niya kanang nanamugod mi plano Pader nga magpakasal 6 months from now niya blessing lang mi Pader aron maayo among lakaw. Nako unyag makras ng eroplano iglupad karon kanang inyong plano nga magpakasal sa 6 months from now makaluwas na ninyo nya magsigig yapon mo kuyog as husband and wife, magdog yapon mo higda, mag-sex yapon mo, makaluwas na ninyo kanang inyong plano nga 6 months from now. So unsam day buhaton pa din nako pagbuwag mo higda, pagbuwag mo higdaanan, pagbuwag mo balay, nya wala na'y sex, pagbasol mo sa inyong sala nga nabuhat, dili kay ipadayo na ninyo. Nya inigabot na sa 6 months from now, pakasal dayon mo. Iniguman tipo na sad mo puyo, dug na sad mo maayo 24/7 hangtod mo mangluspad din agi na siya sala. Nganong di man mo agwanta aning ni ang 6 months, inyo man hinuong kong pablisingon aron di mo mga daot. Lawas ra gyud ba? Aron di madaot among lawas, aron maprotektahan among lawas. Brasa na magdadinig bata. Unsa may role sa simbahan nga gitudlo? Kanus aman bunyagan ang bata. Kanang bata ba nga matao kita sa simbahan Katoliko, kanus abunyagan ang bata. 1 year, 1 month, 3 months, 3 years. Inig abot sa papa nga tuas abroad. Inikadagko sa baboy og nanay kwarta mo nay basihanan, dili ang basihanan as soon as possible. Inikalagsik sa mama gikan sa pagpanganak, bunyagan dayon ang bata. Ningkaw niya po wa man diri ang papa, abroad pa man. Unya kun kanang bataa mamatay na karong gabi makaluwas na itong abroad, ha? Makaluwas to? Uy. Kadtong abroad inig uli mao toy hinungdan nga mahimong anak sa Ginoo ng imong bata o ang sakramento. Ang sakramento nya imong ilangay-langay ang paghimo aning bataa nga anak sa Ginoo tungod lang atong abroad. Ana na siya. Mo na bunyagan dayon ang bata as soon as possible. Uy, naamanoy mo dool na ko diri. Father, blessingi ang bata. Naku nga naman, mo travel magod mi Father, mo adto mis probinsya. Nabunyagan na ni. Wala palagi Father, kaya upa man mauli ang papa. Nya amo magong i-travel. Ang blessing para protection sa lawas sa bata. Lawas ba? Maingon ko, ayaw, di ko mo bless ana. Ang gikinahanglan ron sa bata, sakramento, dili blessing.
ihatag ang sakramento dili blessing, kay ang sakramento para sa kalag, lawas o kalag. Pero ang imo rang giapas ang lawas ra, pwede ra gyud mo mga matay diha anytime, mabangga ng inyong gisakyan padung sa probinsya. Oh, simba ko padung, simba ko. Hadlok ra gyud tas atong lawas. Muna ang balaod, kutob ra gyud tas lawas. Mausa na ang balaod ato dinhi sa atong katilingban. Basta di lang ko madakpan, okay ra. Basta walay dakop, okay ra. Di na kayron isog atong presidente. Siyabo na sad. Karon ay gubot kayo mga pulis duga. Puol na kaayong paminaw ng siging hearing dihas mga pulis anang komite sa Senado, anang komite nila. Kapoy kay paminaw anang siging pulis sangkot sa droga. Magtudtod, dalap siging pasangil, droga. Basta dili lang ta masakpan, okay ra gyud nagbobayolita. Basta secured lang atong lawas. Pero nahibaw ba ng mga pulis o kana mga kauban sa mga pulis nga mga politicians ba na sila or unsa na sila, nahibaw ba sila nga ang ilang lawas mahimong i-secured sa ilang gahom apan dili ma-secured ang ilang kalag? Nakit-a nas Ginoo, tingali dili sila makonbikto diha sa korte sa tao, pero konbiktado na sila sa matas Ginoo. Kamo, nahibaw ba mo? Hasta ako pare pananglitan, may kay ko dinhi baligyag slat, palit dayon mo ang uban sa disan mamalit. Sus kabuutan yung Padersiano, masanto ginis Padersiano. Ba? Sure mo? Masanto ka ko? Ha? Oy. Sa inyong mata, masanto ko. Pero sa matas Ginoo, way siguro. Kay matod pas Ginoo, bisag kinsa tong magtuman o magsupak sa gamay kudlit sa balaod. Pananglitan ron din, buutan kay kustanan. Nighuman ani, iksaka na ko dito sa akong kwarto. Naaday ko'y daghang gitiksan-tiksan. Sigig tanaw ng porn, enjoy ka is porn, patay. Muna, ang the greatest struggle sa pagtuman sa balaod, when you are alone. Kanang kita na lang usa, anha diha ang tinuod nga pagtuman sa balaod. Pananglitan ikarang usa ga drive, ni signal og red. Wa gyud tawo ang palibot. Kay kaadlawong dako saman mulabang ka dili way pulis wa tanan mingaw gyud kayo ni signal og red, mulabang dili. Kung buangon ka way tao labang, disgrasya ka dili nga naman wa may tao mingaw man ikaramasang usa. Apan inig hunahuna nimo nga balaod ni giingnan kong stop, mo stop ko, bahalag way nagtanaw, bahalag way dakop, bahalag kan kay obedience to the law is for public safety and this is also for my soul. Kay nagtanaw ang Ginoo kung ni-violate ba kugwa ang mata nga nagtanaw nako mao ang Espiritu Santo nga matod pang San Pablo naas atong kasing-kasing. Moingon di ka, di ko ni supakon kay nagtanaw ang Espiritu Santo. Di ba? So doon na tay external nga pagtuman, doon na sa tay interior nga pagtuman. Sa atong kasing-kasing mutuman tas balaod. Nya mudagan sa nas external. Munang uban maingon sa Father, nagtuman magyug ko ana. Pero anang mag-live-in ba? Father, wa naman may mag-sex. Kay ni commit naman gyud mi nga dili na mi ana. At total sa Father mga tiguang naman sad mi. Pero tipon lamig puyo, di na lamig magpakasal Father kay na minyo man sad ni siya. Nako, wa na man ka mo mag-sex. Wa na Father inigsuon na lang kining among pagtinabangay. Nako, pagbuwag lamog puyo, balhin og laing balay. Di pwede. Ayaw lang sad Father kay magtinabangay lang gud mo during the day nya
kuyog mo diha unsa inyong buhaton nya human buwag mong ipakita sa publiko nga nagbuwag mo puyo. Ayaw lang pader. Nako di na tinuod imo. Kay the thought nga dili ko kasiparit niya in this situation is already a violation sa atong balaod nga nag-ingon kung wa mo'y kasal, do not stay under one roof. Roof ang gihisgutan ha, under one roof. Basta wa mo'y kasal ay magpuyo diha. Nya ato nang ipakita sa publiko. Og mauna siya ang matod pa ni Kristo kinsa tong magtuman sa balaod. Unya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon. Dako dito sa gingharias langit. Kinsa tong magsupak bisan gamay lang kudlit sa balaod nya magtudlo pagid sa uban nga buhatan na kay total okay ra man na mahimong iwit sa gingharian sa langit. Unsa may point ni Jesus ani? Ang atong kalag. Ang iyang gihisgutan inig kamatay na ninyo pagbantay kay tuad ditoy next judgment nga ang mata ra gyud sa Ginoo mo'y nakakita. Unya og pananglitag nag-live-in mo. Unya wa na mo nag-sex, pure na kunuhay kayo mo. Pero padayon mong galib-in na hibaw ang mga tao nga wa mo'y kasal. Unsa may implication ana? Nagtudlo kas katilingban nga okay ra gyud magtipon og puyo basta di lang mo mag-sex. So nagtudlo ka sa uban sa pagbuhat og violation sa gamayng kudlit sa balaod. Mo merit ba na og salvation? Dili gyapon matod pa ni Jesus. Mao na kun atong tumanon ang balaod, tumanon gid nato nga makaluwas og lawas og kalag. Mawitan na din mo ingon ko, sunod mo sa atong asherits ha, og unsa gani sulti og sa atong pimag, kay mo ni atong pamalaod sa simbahan. Ana, nya di ka mo sunod, nya ni simba ka. Ang imong pagsimba nindot, kay ni worship kas Ginoo, pero dunay mga patakaran diring ginagmay ra gud, diri ka lingkod ma'am, diri ka lingkod sir. Nya buot ka na ako. Wa ko'y buot mangitag lingkuranan, sige bigyaw-yaw da. Nya mosulti ang pari, moingon sa ka, buang ning pari ani stricto kay tanan, bisas paglingkod magyaw-yaw pa. Nya nakatuman pa ka kanas balaod sa pag-worship sa Ginoo. Ha? Hoy ito ba? Sige lingi ay mong tupad. Ning na sugod karon tinud-o na natugtuman ang balaod ha. Sige na. Nasugod karon tinud-on tanan igtuman din ani nato midya-midyahon. Na sa atong tubag sa Salmo, ang sa tigingon nato, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Muhisgot gani nagbalaan pasabot dili na lawas kung dili kalag. Kung dili balaan ang lawas, tungod na kay di balaan ang kalag. Kung balaan ang lawas, tungod kay ang kalag balaan. Doon ako no'y nangutana ni Bishop Chopilo Kamomot, ngano man ka Bishop nga magsigir man ginagduko ang imong mata, kay magduko man kuno to mag-ana ba, magbaw. Bisan gani kuno mag-istorya di man kay tumutan-aws now, mo duko man to siya, labi na gyud babae iyang kaistorya. Magduko siya. Ibaw mo ngano? Tungod kay nasayod kuno siya si Bishop Chopilo Kamomot nga daghan kaayong temptation nga mosod sa iyang mata. Iya na lang minus-minusan, iduko na lang niya. Ako ra ba kusog ra ba kay kumutoto na di na kita masantos ani. Si Bishop muduko nya doon na binay role sa mga sa suwan ba sa una katong mga religious ba tudluan gyud ta nga muduko kami mga seminarista, mga pari hangyoon mi nga magduko mi maglakaw kay aron di mi kakita sa mga temptations kalibutan. Buhata ra gud na ninyo mga bana
ug anha gimos gawas doko lang mo doko niya anha na mo mutan-aw og naong sa babae kun inyo nang asawa inyong kaatubang ana na mo mutan-aw mao din ni naong sa babae nya ug adto na gani mo muwa na gani sa inyong mata ang naong sa inyong asawa doko yun ana mutan-aw lang mo kung laki sisingi ko na ninyo kapoy yoy mudoko ka ba ang pasabot ana nganong ni doko man ka kay imong giprotektahan ang imong kalag yes ang imong lawas igo ra na mutan-aw ikaw wa man sa nako hikapa pader wa man sa ko nakig-sex ana wa man ko'y gibuhat wa sad mi relasyon tan-aw lang ko anang mubo niyang short kanang iyang sayal nga nagbukad-bukad nga makita na dito sa ilawom tan-aw ganahan lang ko magtan-aw kanang iyang diri-ari nga dughan nga gamay na lang kay gitungtong igo ra man sa kong nitan-aw pero huna-hunaa unsay nahitabo ka sa imong kalag imong huna-huna ug ang imong kasing-kasing kumusta man may pag-iduko na nimo so ang external ug ang internal mag-uban mo na ingos Kristo akong tagaan og saktong kahulugan ang balaod nga ang balaod dili lang muluwas mo proteksyon sa lawas kung dili hangtod gyud kalag pare anang muhisgot ko nganong iparking man ninyo ang inyong sakyanan sa public road nga naa man ginang balaod nga kuhaon gidang obstruction diha sa kaning karsada ngano tungod nganong padayon pa mangyong parking tungod na kay moingon sige suway ninyo suway ninyo unsa man na hulga suway nyo kuha moingon sa ko ngano man yung mga barangay officials or ang mga officials sa atong balaod nga nagpatuman ani di man gyud kabadlong ani siya kuyaw kay pader kay moingon man kita lang ta inig eleksyon unsa may giprotekta nga lawas gyapon hulgaon ka ba sige alsa may ka mo kasustinir man ka mo lawas pero kanang na nagparking diha labi na yung manghulga awa ng kalaganay padung nas impierno nga naman wa ni mo higugmaa ang imong isig katao pinasubay sa balaod sa gugma kanang pag-ingon sa balaod nga ayaw mo pagparking anang dahan tungod na sa gugma nato sa atong isig katao sa publiko antusi og padaplin ako na ako'y nakitaan din hikaron congratulations ubay-ubay na gyud nga sa una ako nang napanida naa na sila sa daan nagparking karon ni kabkab gyud dito pangpang kilid sa ila gikabkab gyud igong masod ang ilang sakyanan ug tuan na ron ni parking dito kami idgan mo dagan tan-awa gar sa una diha na sa daan nagparking iyag yung gipanpanan og mayong si Edgar malangit na gito pader kanang naningkamot ba pero ang uban habulan pa pero nasa ka ng karsada habulan pa kay murag yung ilang grahian so nakahimuon nimong grahian ang public road ang barangay road sa matas Ginoo anay tungod lang kay way makapalag nimo kay gamhanan ka sa matas Ginoo ana impas na ka mo na ingong Ginoo ingon si San Pablo dire ang Espiritu Santo maoy nagpuyo nato aron magbantay kung nagtuman batas balaod dili na katong bato kung dili ang Espiritu Santo ug ang mata sa Espiritu Santo mas hait panas ispadang duhay suwab makasuhid na siya sa kinaladman sa atong pagkatao nya anha ta diha mahadlok sa mga mata nga mosuhid bisan sa dili na gyud makita sa publiko na si Kristo hingpit nga pagtuman unsa may mahitabo kun motuman ta naa dayon ang tinuod nga kalinaw kalipay ug kabalaan sa kinabuhi mawa gining gubat mawa na ning mga korupsyon
mawa na ning prostitusyon, mahunong na sa ning mga AIDS, mahunong na sa ning mga lunop, mga linog, kay mawa na ng mga distraction sa atong ecology, tungod kay ang Ginoo mulihok naman din hinato, tungod kay pulos naman tagipuy-an sa Espiritu Santo. Nangawa naman ang mga demonyo nga nagpuyok nato, ang demonyo sa pagkamasinupakon, ang demonyo sa pagkaarugante, ang demonyo sa kamatayon. Muna'y the best solution aron mabuhi tag tinud-anay ang pagtuman sa balaod, pinasubay sa paagi ni Kristo, dili tawhanon. Manindog na ta mga kusog motuman sa balaod.